Mayong gabi kaninyong tanan mga igsuon diha sa Ginoo. We can always declare all the time that our God is a God that is good all the time. Praise God, glory to God. Mapasalamaton usab kita sa panahon sama niini nga dili kita makahimo sa pagtigom sa hiniusa sa atong mga pag-ampo, apan sa gihapon ang pulong sa Dios nagapadayon kini nga malahutayon, malungtaron pinaagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo niining kagabhion. Niining gabiuna ako paambit kaninyo sa mensahe ang arka sa matag panimalay. Ang dugukan ni ining maong mensahe ato kining mabasa sa pulong sa Dios sa Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 7. According to the word of God, by faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark for the saving of his household. Magaampo kita. Ginoo niining kagabhion, among ipaabot kanimo ang tumang pagpasalamat. Sa gihapon ikaw naga-sustain kanamo, naga-provide sa among mga pagkinahanglan. Nagpadayon ka sa pagtabon kanamo sa imong hamili nga dugo. Nga kining maong circumstansya, nga kining maong COVID-19, we declare that in the mighty name of Jesus Christ, wala na siya mahimo sa imong mga kanakan ug sa mga katawhan nga naa sa palibot, dili lang sa among lokal nga dapit apan sa kinatibukan sa nasud sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo sa imong mensahe kanamo nga kini makahatag na usab kanamo og pagdako sa among pagtuo nganha diha kanimo. Mao kini akong pag-ampo in Jesus name. Amen and amen. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan sa atong mga tagstagsa ka kaugalingon, hatagan gyud nato kini og dako nga pagtagan. Kung atong hisgutan ang libro sa Genesis, gikan sa kapitulo 6 ngadto sa kapitulo 10, kita gi-introduce ni ining maong well-known nga karakter sa Biblia. Ang iyang pangalan niini mao si Noah. Si Noah dunay talagsaon nga family nga heritage. Ang iyang grandfather mao si Methuselah. Ang iyang great nga grandfather si Enoch. Ang iyang amahan mao si Lamech. O gipanganlan siya Noah tungod kay nagakahulugan kining a resting place. Nabati ni Lamech nga ang iyang anak maga-provide yun kini og usa ka unusual nga strength. Dili lang unusual nga strength apan comfort alang sa ilang henerasyon. Apan taliwala nining tanan. Taliwala sa moral nga chaos, taliwala sa spiritual darkness. Mo ni gipakasama ni Jesus Christ nga mao kini ang mga adlaw sa Sodom. Ang Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 7, by faith ang pulong sa Ginoo dinhi, Noah prepared an ark
to the saving of his house. Atong mahinumduman siya nga nagpanday siya niining mao nga arka. Pila ka tuig ang iyang pagpinanday niini? 120 years. Makapangutana ka nga ngano nga si Noah nagpanday man nining maong arka diha sa mamalanga yuta. Ang kainit sa adlaw nga wala gyud makita nga panganod niya ng maong panahon. Apan tungod sa instruction sa Ginoo nga iya kining pandayon ug samtang siya nagpanday niini, nagwali siya sa mayong balita ug sa mga pahimangno sa umaabot nga mga katalagman diha sa kinabuhi. Apan unsa may response sa mga katawhan, gikataw-an siya. Gibaliwala kini ni Noah apan diha sa iyang kinabuhi, he was being obedient to the Lord. Ug tungod kay siya masinugtanon man sa Dios, nagsud-ong usab siya nga duna siya dakong responsibility diha sa iyang pamilya. Igsuon nining kabuntagon atong tun-an karon ang pulong sa Ginoo nga gikinahanglan di ay sama kang Noah nga magpanday kitag arka sa atong mga panimalay. Ang pangutana sa matag usa kanato, unsa ka kasaligan ang arka nga imong gipanday sa imong panimalay? Sama kang Noah ang iyang arka tinaguan diha sa unos. Alang kang Noah ang iyang arka tinubuyan gikan sa pagkaunlod. Ikatulo, alang kang Noah ang iyang arka tinagaan uban sa unod. Unang puntos mga igsuon nga gipakita ni Noah alang kanato sa pagpanday nga masaligan ang atong pag-andam sa atong panimalay sa pagpanday usa ka arka. Iyang gipaabot din kanato mga kaigsunan nga ang arka ni Noah was a shelter in the storm. Ang pulong sa Ginoo sa Genesis chapter 7 verses 1 and 16. As the judgment approached, the Lord said unto Noah, Come thou and all thy house into the ark. And the Lord shut him in. Kining pulong pagsira. Gisirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Usa kini ka hulagway nga naagyud ang kasiguruhan. Usa ka ideya nga ang Ginoo samtang si Noah naa sa sulod sa maong arka ug ang uban wala makasulod naa sa gawas ni anang maong arka. Unsay sulti sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 22, when the storm arrived, everything that had the breath of life, unsay nahitabo, died. And Noah only remained alive, and they that were with him in the ark. Sa dihang ang kusog nga ulan, mi kuso-kuso, ngadto sa maong arka, mikilat sa makusog nga kilat, ug ang dalugdog mga igsuon, nga ilang madunggan, sa mao nga matang sa bagyo. Usay nahitabo sa arka ni Noah, it became a hiding place alang sa iyang pamilya. Usahay kung dunay mga bagyos kinabuhi, curious kita kung unsa ang mga palibot, panghitabo diha sa atong palibot. Interesting kaayo ang gihimo sa Ginoo alang kang Noah.
Unsa may instruction niya kang Noah. Kinahanglang Noah, magbuhat ka og bintana diha ibabaw sa maong arka. Unsa may implication niini mga kaigsunan alang kanato. Alang kan Noah, the only direction nga iyang masudong sa iyang pagpanaw ni anang mao nga arka was to look up. O kini nag-serve kaniya og reminder that God is still on the throne even in the storms. Amen. Muna ang nadiskubre ni David sa iyang pagsulat sa Salmo 29, versikulo 10. The Lord sitteth upon the flood. Si Jehovah milingkod ingon nga hari ibabaw sa lunop. Oo, si Jehovah nagalingkod ingon nga hari sa walay katapusan. Mausab kini ang gipadayag ni Jesucristo ang iyang pagka-Diyos ngadto sa iyang mga tinunan sa Mateo kapitulo 14 versikulo 25 when he came walking upon the sea. Ug sa ikaupat kahugna sa gabii si Jesus miingon kanila nga nagalakaw sa ibabaw sa yuta. Igsoon ang pangutana sa matag usa kanato karon niining kagabhion kung ang bagyo mudangat sa atong mga kinabuhi. Ang imo bang pamilya makahibalo kung asa sila mudagan aron makakaplag niining mao nga kalinaw, the peace be still, samtang ang bagyo sa kinabuhi mudangat sa matag pamilya. Unsa ka kasaligan ang arka nga imong giandam sa imong pamilya? Taguanan ba kini diha sa unos? Ikaduha, ang arka ni Noah tinubuyan gikan sa pagkaunlon. Pagkanindot sa sitwasyon sa kinabuhi ni Noah, ang iyang arka was sustained from sinking. Sa dihang nagpanday siya nini maong arka, gisugo siya sa Ginoo diha sa Genesis chapter 6 verse 14, thou shalt pitch in within and without. Buliti og salong, buliti og asfalto ang sulod og ang gawas niini. Aron kining mao nga instruction sa Ginoo nga gituman ni Noah. Nga ang arka mulutaw gyud. Og matistingan lang kini nga kini siya mulutaw kun duna nay tubig. Ang resulta niini gi-record ni Igsoon sa Genesis chapter 7 verses 17 and 18. And the waters increased and bear up the ark, and the ark went up upon the face of the waters. Mitubo ang mga tubig o nagpalutaw kini sa maong nga arka. Atong obserbahan niini. While everything and everyone else sank. Unsa may nahitabo sa arka ni Noah, naglutaw-lutaw kini Igsoon. Tingali dunay dili makatuo nga ang atong kinabuhi karong panahona makasinati tag magmadaugon nga pagtuo nganuman. Tungod kay gilibutan kita sa mga problema nining kalibutan. Sama kang Noah, siya usab gilibutan sa hingpit sa mga katawhan nga naagyod ang ginatawag og perversion, violence, inventive evil. Apan unsay naa sa kinabuhi ni Noah, he remained faithful at the task.
kanunay siyang nagpanday sa maong Noah, hangtod nga nahuman ang maong arka. Unsa may sikreto ni Noah? Una sa tanan, doon na siya responsibilidad. Si Noah, gisultihan siya sa Ginoo, the Lord did not build the ark for Noah. Apan sa dihang nahuman ang arka sa pagpanday ni Noah. Kung sa isulti sa Matthew Kapitulo 14, versikulo 29 ngadto 30, when Peter walked on the water to Jesus, he saw the winds and waves, and the scripture records, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. Kung sa'yo nahitabo ni Pedro, he began to sink but never sank. Atong obserbahan din niini nga ang arka ni Noah wala gyoy pala or rudder. Nganuman, tungod kay si Noah diha sa iyang kagalingon, he surrendered niya ang tanan ngadto sa Ginoo, nga ang Ginoo ra muhatag og direction, hain sila paingon kung asa niya ibutang ang mao nga arka. Nasayran usab ni Noah nga kung ang Ginoo mo'y muhatag og direksyon, ang naa sa iyang hunahuna mao nga ang Ginoo is on board diha ni anang maong arka ug wala gyoy pagduha-duha nga mabutang sa iyang hunahuna nga maunlod ang maong arka. Sama usab kanato mga kaigsunan, ang atong buhi nga Dios naa kanunay nagauban kanato. Naa siya taliwala sa atong pamilya. Naa ang Dios on board ug ato nang nasayran. Dili kita maunlod ni ining kinabuhia, sirkumstansya nga mudangat kanato ni ining maong panahon nga ginatawag og global pandemic. Unsa ka kasaligan ang arka nga imong giandam diha sa imong panimalay? Taguanan ba kini diha sa unos? Tinubuyan ba kini gikan sa pagkaunlod? O katapusan, tinagaan uban sa unod? Si Noah wala man niya pandaya kining arkaha aron mag-joyride siya ni ining mao nga arka. O sa iyang pag-joyride ni ini, mag-sightseeing siya sa mao nga pagsakay niya ni anang maong arka. Si Noah gipanday niya kining maong arka for endurance. Tanawa, unsay nahitabo sa pamilya ni Noah. Nagpabilin sila sulod sa arka for over a year. Ug sulod sa maong arka, naa ang iyang pamilya, naa ang iyang mananap, naa ang pagkaon alang sa tanan, naa ang pagsakripisyo, paghalad, samtang ang mao nga pagpanaw nila nahuman na kini. Sa dihan ng Dios misulti kanila sa Genesis chapter 7 verse 1, Noah, come thou and all thy house into the ark. Soon ang implikasyon ni ini that the Lord Himself was already inside. Dita mabalaka mga kaigsuunan nga ang Ginoo will certainly make our house to endure. Ang atong mga kabataan, ang atong mga pag-ampo nga tubagon gyud sa Ginoo. Ang atong damgo sa atong kinabuhi sama kini sa pagpanaw apan dunay kadangpan o kapaingnan ug dunay katapusan nining tanan.
Unsay sulti sa Matthew chapter 24 verse 38. The Word of God says, and it records, for us in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark. Mga igsoon, atong hipuson ang atong mga tagstagsa ka mga sakop sa pamilya. Sulod sa atong mga panimalay. Salamat sa Ginoo sa banding together. Salamat sa family devotion. Salamat sa experience nga ang Ginoo nag-provide gyud sa atong mga pagkinahanglan. Sa atong mga palibot wala na mga pollution. Gitutukan nato nga nag-establisar kitag intimacy sa atong buhi nga Dios. Usa kini katimailhan alang kanato nga hapit na mubalik ang Ginoo. Ug ang pagbalik sa Ginoo, makita nato kung unsay angay natong madungog nga uban dili makadungog. Makakita kita sa iyang pagbalik nga naa sa kapanganuran apan ang uban dili makakita diha ni ana. Ato lang hinumduman kanunay kung moabot kining maong sirkumstansya sa ato nga kinabuhi. Ang bagyo man moabot, muhuros man ang hangin, kusog man ang ulan, musaka man ang tubig, apan kaning tanan mga kaigsunan, nagahatag ka nato kini nga atong mga kinabuhi, pangitao nato kung unsa man ang kabililhon sa mga butang nining kalibutan na nga dili makalabaw sa kabililhon sa atong mga bahandi nga giandam sa Ginoo didto sa langit nun nga dapit. Unsa kakasaligan ang arka nga imong giandam sa imong panimalay? Taguanan ba kini diha sa unos? Gituboyan ba kini nga dili ta maunlod? Tungod kay ang Ginoo mo'y musapnay kanato nga sa atong mga kinabuhi na siya kanunay nagauban. Ug sa katapusan tinagaan kita uban sa unod sa mga pagkinahanglan nga dili ta makulangan, iyaning saad nga dili ta talikdan. Mao kini ang pulong sa Dios sa matag usa kanato nga ang atong mga kinabuhi way lain nato nga tutukan. Way lain natong sudungon diha sa itaas. Mao lamang ang atong buhi nga Dios. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mensahe kanamo niining kabuntag kagabhion. Salamat sa imong paghatag kanamog mga kamatuoran. Pinaagi sa ehemplo sa kinabuhi ni Noah nga kini o Dios makapalig-on kanamo. Diha kanimo lamang namo makaplagan. Salamat sa mga kasing-kasing nga imong gipanalanginan na. In Jesus' name, Amen ug Amen.